No, ang suwat na pagkaroon na ito hatagan ng pagtagan, no? Pinada kinis usa ka babay nga napatago lang sa nga Lutsi. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Lutsi. Kini akong problema bahin ni sa anak sa tag-iya sa bahay nga among giabangan. Unya ang ila tapad dagos among giabangan gud. Ug kung nganong na problema ko aning ilang anak, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Kanta sabi. Kantahon ko itong kanta na mong pare ko yagili. Si Migang na ko katong karaan kay namong kanta bro kalimot na pug kasugo pa ba kakuan eh. Katong bayot nga ginganlag Lucy. May kantahon anyway. Lucy nga no kabangan nagdali. Nagadali nangita ko sa akong suki. Wa man mo tungabing ka na lang. Dili ako billboard ang akong paborito. Nga anong dili ka man sa bibingka. Dili ako bibingka mo sunog taayo. Ayaw na lang kay budbud may gusto ko. Bisag pila ka buok hotdon ko. Basta gwapong tindiro sukion ko. Ay, lami ra ba kaning ilang tagsing ko? Lami lagi apan gagmay kaayo. Kung gusto kag dako dunay tagjison, dili pilit kulang sa arabot. Lo si pirmi ka bang mo palit? Basta dako unya pilit labi nag-init. Unya nga nung dili ka naman. Kay nagsakit pa kining akong tutunlan. Kung gusto ka ako ka ng tambalan. Dili ako kay ngalig mo hubag pag-ayo. Gaba ka na magkaon di man ang pit. Sa kalami ihungit bisag init. Sa kainit ang abil mga paksit. Noy! Dudut! Noy! Diyan! Diyan lagi ka! Uri kay klase ron, dali! Sud ka rin! Sud! Ay, siyawag di kanta ni mo nino. Ukay yung tibok barangay. Kay perbida sa diba. May kabdag atik no, karaan ang kinig style mo. Way bago-bago diha dong. Anay nanoy dudot. Ug dili gid ni atik noy. Sa man na? Kuha noy. Kuyaw gid tingog noy kay makamatay gyud. Ha? Yun sa mo kibaw, hindi siya ka? Na noy. Ha? Sa man na? Nay gani ay. Kabantay ko nang ilagga noy ay. Sa wapag ka nagkanta-kanta noy, nagsuri-suri na diha. Nakitaan mo ganin ako noy nga misud sa sapatos nga naa diha sa gawas. Pagkanta nimo, may gawas ya diha sa sapatos. Murag nag-alindas say man. Malipong noy. Ikaw ang sure, ewan ang matay kong kanta eh. Oh, unsa ni noy? Matay sa bahos kong sapatos. Bungot ito'y pagkakitod ko. Kidot yung kayo. Dodot, dali na mga una ta. Ay, nga una ko naman eh. Kuhan kaya, dali daw, mga unta. Hindi lang ko na eh, muwa ko. Ay, sus, uwa ba? Dali na. Huwag man ka sila papag sa mama ni mo. Dali na. Nangako mo sila. Dali na, mga unta, dali. Wa pa day mo mga on sa inyo dong Jojon? Naman, Aw, manaman day sila dudot. Oo, nya. Di lang ka mukha daw. kawan ko eh. Lamihan ninyo pusud anak. Sige, kaon diha. Sige, kaon diha. Sige dyan. Kaon diha. Oo, kaon daw, kaon. Kaon ko na kaya ako ni paborito. Oo. Hala. Sus, hala. Tagsa naman kahamol ako sa katog. Wa na? Giusap to nimo dong? Daw, hinahinay sa taon. Ito, ang taon. Sampan Wala, no? yung magpapa ni mo taon. Hinahinay ang kaon, oy. Wan ah? Ha? Ha? Wan ay hatog? Bangas ka. Bidan, hurot imo libak buok dong. Kausar nimo. Imo lang gitupo limo atog. Imo gilamoy. Ikaon na imo dahil say ang atog. Ikaon nimo. Papa mo lang ko sige kaon oy. Wa pa ko kalingkod sa lamisa. Kuan kiring. Basig ikaw mo nagkaon. Wa pa ako kaon. Mauya ko nakita ko ding ambot lang sa Ako'y nagkaon eh. Daan. Gamay ako mabukan. Bida. Sabi ko magic sa magic nimo hotdog kidot sa nimo oy. Kining bataa, anak ni sa tag-iya sa bahay nga among gipuy-an. Mao nga amo ni pinangga sa ning bataa kay basig masuko naman tag-iya ba o papahawaon niya hinuon mi. Mao nang amo ginapakanon. Pero unsaon dako lagi sa kaon lagi? Pero amo lang yung giagwanta oy. Unya to. Oy, dong Janjan. Naabot na sila sa dadig mami nimo oy.
Sagdi na sila eh. Ay, sos na unsod sa di ayo, anak ayo pag inana dong imo na mga ginikanan taon ay. Sagdi na sila. Sige mo sila glaag niya. Di ko dadon. Jan, Don! Diyan na si Mami, Don! Oy, Jan, lakaw na. Gitawag na kang mami nimo. Ay, salamat taon kaayo ninyo ha, Luchi, Dudot. Ngawa ninyo pasagdi ang mga anak. Ay, pinangga na namo si Jan, ma'am, oy. Tinawad na ma'am kay kada bata taon, musuro yung na permitis bay. Oh, mao ba? Ay, salamat taon. At least dili na mula og layo ning bataa. Huy, Jan, dili ka mulaag ha. Anay ka lang permis sa ilang nuy Dudot ha. Oh, patay gi. Singan? Wa man ma'am, wa problema ma'am, wa problema. Tinuo ko, di ka ha ni mapuso ini bataa. Kada ko ra baglamoy ini bataa. Recorded by X Thunder Gaming. Pagkadungog namo nga niingon ang inahan ni Jan nga mo'y tag-iya sa bahay nga among giabangan karon nga ani lang una namo ang bata kun manglakaw sila murag gipangulbaan na gidayon ming dudot. Unya to? Dut. Murag manglakaw sila si sir o si ma'am. Murag ilan na sa nagipili nato ang ilang anak dinis ato. Kuwar ba yung namon bata probida. Probida, nas gawa sa bata eh. Murag si Tulindoy tarawa. Shh, uy, kau no. Ba gini mo ay. Ano di ha? Niya sila paingon. Nanggawas na sa silang bahay. Luchi! Chay, pabinla ko aning among anak, Daibi. Ani raman ni siya din eh. Ay, way problema, ma'am, oy. Dog, dyan, dog. Ano lang ta din sa amo dong. Ay lang laag ha? O na dudot. Na magkakaidagan. Hotdog na eh. Ay, bangkong na. Ani, let's go. Kay Bossing, magkuha na ko kong chiki karon, mangumpra na lang taglahos. Ay, oo, Han. Luchi. Ma'am. Kanang palihog ang tanaw-tanaw sa mong anak, ha? Way problema, ma'am, oy. Butan mo na si Jan, good. Di madodong no. Shh, dyan, dili ka magkiat din ha? Pantingaw niya na ako. Probida. Di mo na siya magkiyat ni sir. Believe si ko rin mga anak. Ang kabuutan, bata. Pagkabulikod. Liwat na sa amahan kay Junior God. Liwat tayo niyang bata ang akong kaon di ay. Oh, sige, anday, Luchi. Aari na meday, ha? Jan, pagbihib, ha? Ulagi mami. Okay, tanahan eh. Oh, sige, tanahan. Aari na mi, Luchi. Dudo. Sige, ma'am. Sige, sir. Bye-bye. Sigrasyan, sunsudaan naman ni Ron. Na dudot. Unsulti pa kita eh. At sudan ninyo na eh. Daan pag ko. Pasensya na kadungan na may hotdog, nahurota mong hotdog. Ang amo rong sudanon ron, pungko-pungko ulo taon, lumpia lang tawgi, ka lumpia tawgi ba? Hala! Oh. Ako man ang paborito. Maunay, sige kang kaon to silang lapay, probida. Ugot sa itoy ni mo. Kaon ko na bi. Kaon ko lumpia tawag ginoy. Ha? Kanang gamay na lang na bato ang nahabilin. Last na lang itong giluto na ako nga walo ka buok. Tag-upat ha. Dong, Jan. Sige, dong. Sige, naaba may sudan diha nga buwad, dong. Na, wa man mahurot ang buwad. Kaya nahurot man ang lumpia, buwad lang sa imo, dong, ha? Buwad na lang ang nahabilin dong Jan. Sige, dong, Pablo. Jan, unsa man? Ay sige Buwad na. na lang, buwad Ay, ha. busog pa man sad ko. Busog pa man sad ko. Bangas ka, sige. Busog pa ka? Busog ko no siya, day. Yung gutom ka gani, ha? Kaniya man to pero nabusog naman ko. Mo ba? Ngayon noon. Unya, di na lang kamukaon sa buwad di ay. Nya, busog na lang siya. Ay lang bakan Busog naman ka mo. Hala, sige, Oh, di na alasa lang ka busog pa ha. man ko. Pag duwa-duwa sa diha, tanaw di TV ha, malingaw ka. Ayaw glaag, kay basi kami makasabaan ni daddy nimo, gibili na ba ka namo? Oh, nang luti. Sabi, kung siya ibahat di sala. Ay na, nagtanaw TV. Murag nalingaw ra. Kung mo na dahil pagkawas ng lumpia sa heday. Pagkawas ng mga unta. Tawgi man to. Tawgi dito, dito lumpia siya. Lumpia tawgi. Lagi-lagi kadiyot kay maghugas ko sa sudlanan. Pagsukat na lang nagkanon. Oo, day. Dali, pagkawas din na, probida asam to lumpia tawgi. Kana nga nasay adobo kana. Ay, isa pa. Lumpia, bili. Ako lang kadungog to, inig kagumkum raman kayo ng adobo. Lagi diha. Sige, lutuman ako eh. Mga unta, Sige, sige. kagumkum raman ng Dali na. adobo. Kana nga ako siya. Bungo si kay. Doy mo Bungo si sila. kay. Buwad na sudan. Umligi buwad. Namili ka na. Ako andong kining, ako andong eh. Anay.
Luto na ni Dudut Adong dyan ganang busog pa man sa kaha ka dong. Bitaw dong. Kaniya to, karon gigutom na ko. Abangas Aw ka. gigutom day ka. Paulit dito sa inyo ka. Kaon sa ngadto. Balik niya lang nga rin human ni mo kaon. Lakaw na. O mami, sudan dito. Ingo man to si mami nga, ano lang kuno kumukaon kay Ah. inyo man kuno Hayati. kupakanon. Hayati na ni. Ha? Hayati na. Pakana na lang na uy. May basi mo na siyang mami ug daddy nga wanto siya pakana dinhi. Kasi papahawaon niya hinuuntay na itong gipuy-an ron. Probida kaayo ra kasubo ni Ano bata. lang lagi na. Sige na pakana na. Dali dong. Lamboy diri. Lamboy do, dali do. Salamat na, Kadi, ibuka na. Para makakaoning patang na kong lamboy. Mana mo kaon dong. Mana? Nung sa naong mo. Nung sa ka uy. Ano mo ka? Why? Siwa pagdarong ba? Suko man siya nang, kay giurot man akong sudan nga double, lami man. Dudot to ka kakao sa dubo dot. Ambot sa kay lami ato de. Probida. Lami man to uy. Lami lagi niya. Wa man ko kakaon day. Ay naunsa nga nung makakaon. Wa man ko kakaon lagi. Manong wa man sa kakaon lagi. Unsaon man ako pagkaon ni euro tabaghak na kong lamoy. Kasi takog lamoy na eh. Among silingan dong. Hada ko kay tong kaon. Napa di ay kadiha. Labi na kong tuan na ka ni uli. Manakagkaon. Wala may kanon. Alam lang ko, napaisukat. Wala ni mo sukari sa dot. Usa ako sa karon dito. Dukot man to nabilin. Uy. Hala. Wa naman sa di ay kanon, di ay tinuod. Probida. Sudan na lang di. Ah. Akong nanlanon. Usa! Ha? Bida. Bungo sa ito eh! Recorded by X Thunder Gaming. Naguol og nabalaka ko sa among sitwasyon kay mapusoy gid ni maduga ani bata. Kay murag pirmi ra ba gid ni siyang ibilin dinis amo. Murag di gara sa among silingan bang moy tagiya sa bahay nga among gipuy-an. Mauy-an. Mao to nga nangita gid og paagi ang akong bana kung unsaon niya nga mobalibad na ang bata. Unsay plano nimo dudot? Plano ko dahil nga paraton na kung may sudan. Pero ito pusoy ni bata bida. Gandahan kaya ni bata mo kaon kung parata sudan. Tanaw na to. Mukaon gyapon na uy. Pero na ako lang yung opsyon dahil. Para di na na makakaon din sa ato. Unsa man sad? Pakanon tarang buwan ka lawlaw. Ha! Tanaw ito gandahan pa mo na makaon ng kanahan. Tingnan natin! Mula kang namiday ha. Ipalihog lang ko tanaw-tanaw ni Jan day. May problema, ma'am. Okay, honey, let's go. Ohan! Nanahan! Daw niya dyan, sinsya na ka doon ha. Uy, may lang sudan doon. Buwad daw dyan eh. Buwad! Kira niyo eh. Gusto man. Huwag sa ko bilhin lang daddy o mami. Kana lang ni, lami man na. Okay, sige. Kaon di ha. Ay, sukara di ka naghandaan ha. Unay! Piham na ang kaon na tao sa buwan. Sumyak ng lamoy ba ta? Sa gulang ko ka nagbuwad ng piro. Hindi ka no? May ito baho kayo. Oy, di ata ni bata. Basta mo ituon, pakal. Dong, nauta ka dong, John. Nauta ka. Nga naman na ay nasaba. Day. Nabukog ng bata. Saan magkaon na nimo? Buwan law lagi. Kinabuko, mapatyan kita sa kinikalaan ni mataado doon. Ay, may nagtubig. Ay, magdala tayo ng tubig. Dong, isang baril dong. Dut, wa na lagi mo ani ang bata sa. Oo, basig wa nang panhias ni kanan day. Hala, wa ka tumalain dut na nabukog ang ilang anak. Di blain sila. Kita ko tablain sige lang pare yung ilang anak. Bida. Di ba ka nang ngan? Good. Sir ni Kanor. Good. Stay ako lang ipahibawa ka ninyo, ha? Nga kutob na lang mo sunod buwan. Ha? Unsa? Kay gamito na ko kaning baya. Wabot mangulong ako igsuon o ano sila mamuyo. Uy. Mao nga ako ning pabakantihan lang una. Pangitan mo lang kapuyan kay ako ning ipa-renovate. Ako na ipaayo para sa ko igsuon nga mapuyo din eh. Mag-aandala mo ko sa kabuan. O ayaw na lang mo abang, ha? Ala, sige, kaya pa ko yung tumanon. Inoo ko. Dut, unsa man na to ini ron? Patay. Di ka nagtungod kay nabukog ang ilang anak sa buwan nga lawlaw? Mo na papahawaon ta? Dili ka na mo hinungdan, Dudut. Ako ginako pagtuo nga mo te hinungdan kung anong papahawaon na misay among gipuy-an. Wa tuod sila mosulti pero klaro kaayo masabot na gyud nga mo to hinungdan nganong ilang papahawaon sa among gipuy-an ron.
Mo ni among problema kay itagaan naman mi usak buwan. Uy, asa man taon mi balhin? Gawas pawasan mi kwarta para i-down sa among balhinan. Makakiha ba mi ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Luchi. Okay, ang senyo na to karon adlaw guyat. Ang atong Sinday Ate Pres, Sinday Luchi. Luchi. Oh, Sinday Luchi Ate Pres, ang habang na taon silang balay, basi ang banaw niya. Ang kanang anak silang silingan Ate Pres nga mo ay tagiyas balay. Sige, magbili dito sila Luchi. Nya, galisod yung taon sila. Purtir man ako ang taon bata Ate Pres. Ala oy. Paglamyon lang mga adobo, mga hotdog, lingkungon, sa natin, Pres. Kanang bigkungon, mga yan na ba? Parang pidisio ng hotdog. Dito, hamon lang hotdog at Pres. Oy, tag-lima ka buhok, idastok lang yung baba. Puti yun, arang-arang yung mo yung bata. Pero ang problema kay katapusan, parang doon na sila paagi at Pres, gipa ka og buwad nga lawlaw dito. Diba, bili nila ilang anak dito sa magbili pagkaon. Mauna din ha, kasalig siguro ba nga kanang Sila kaon, mga ginikanan o kanang nagpuyo diha, nag-abang silang balay. Ang nag-abusar O nag-abusar niya ay Grabe. tinood ha. Nya last ba Ate Pres kay nabukog man iyang anak taon katong tagiyas balay, agi na sila karon lang mo buwan ako to ba. Nya kinahanglan Pagkaon nga sa dila lawlaw nga bukugon ba kay tanong balawlaw. ang tuyol kay Dodot Ate Pres nga di na taon kay maglisod taon sila taon Ate Di Pres. ila ang tanggip prangkahan ang ginikana. Mao sa ni sakto. Nga Gulyat. wa nga Bam. may budget na ma'am Nga, kanang kasapar bili sa lang. imong anak Oo, bili nila taw kaon. Oo. Para iya lang. Ate Diba? Pres, basin og ibilin ang bata, oras nga dili pating kaon. Eh, bisa na, uy. Nya Adi kwaon ba nila ini kan na dia bam bugdak ko gyud kaon bata ba mo kay nga na. basig ibili nila from 8 in the morning, nya kwaon sa 11. Doha oy, tibok kadlaw ibilin kay trabaho man. Oo. Tibok adlaw pag primero kong anas batay danoy. Sa kami man nakabing kaon nangaon ni mama. Pag kita ni hatog sa hotdog, lami paborito ra ba na nako. Kaon diri nga kaon. Gibingkong lang kaon, gilingkong lang ang mga hotdog at pigi among. Taon mo, grabe arang-arang. Napun sa tiling lawas bataan. Nako ay, wala gid ako. Mura ko butsoy. Natay pa ambit kuno diri sa atong tanawon. Panultihon 23 verse padit sa ha. Verse 6 ngadto sa 7. Yeah. Ngadto na gyud sa 8. And then, Ayaw pagsalo pagkaon sa taong tihik. ha? Ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon nga iyang gidulot. Kay sa hilom, nagkwinta siya. Siya mo ingon. Sige, kaon pa kayo. Apan dili kinasing-kasing ang iyang pag-agda. Isuka mo ang imong nakaon ug mausik lamang ang tanan mong pagdaig. Ako ning gibasa Gulyat kay ingnon tangpo nga wala man ni maigo sa cinder or sa katubang magtiayon. Pero ako ning gibasa dire kay doon lang ko idea dire nga ang gingon dire nga isuka ang tanang pagdaig sa ato pamingon ta ang bata nga nindot kay si Manoy og si Manang kay pinakaon ti ko nila pero karon ay bukog murag isuka na iyang pagdaig. Oo. Sakto tong gingon natin Priscilla nga dapat nagbilin unta sila og mapalit og kalanon sa bata. Kay kala bitaw mo lakaw may padatong usang semana ang akong manghod ug ako nga atong misbuhol kay bunyag sa among serbi apo. Ang iyang gibilin didto, nagbilin dahil sa kanang kumpay sa kanding, mga dahon sa unsa diha para iglalawog sa kanding. Binlanda ba kay aron dili na mahago katong nabilin. Bilan, oo. Oo. Yan, ingon na ba sa taon to siyang amahan siya, ibilin ko di kay, butan man di kay, maum niya akong junior. Yan, ingon ng taon si Dodo, siya, liwat din mo mukaon. may pagiging na diya, sir, liwat din mo bata, mukaon, sir, gabihan sa mukaon mo anak, sabi. Binili sa mig para, kung Andre, sir, ano ba? Sultian niya sa tinuod. Hindi kayo, magtago-tago siya, ipakaon niya, buwad lawlaw. May gali kay, ang buwad pinorag, pinorag nagbukog ang lawlaw. Wala kay pero dili uy, masangit na sa imong tutunlan. Mukuan na nagkanggang gagmay bitong. Lawlaw mo na tamban na tipres no? Or kato? Oo. Lawlaw. Tamban. O, tamban. La isa nang put-put ug lawlaw. Lain. na. Mas nan ninot ang putpot kay maklaro maging mo bukog. Sa itsura ng lawlaw lang maipo ang o. Katong Dali, daghan budburo mo bitaw to. bis. May bawaan mo maluto kay ato bang daghan kay asin bagi. Tamban ba? Tamban. Tamban ba? Oh, tuloy. Tuloy. Oh, Mama sa naong. mauna tuloy lawlaw. Oo, Daghan gagmay kay- ka Dagang kay nagbukog bukog. daghan. Kanang ug may bukog bis amo sa bukid tagbar mo itawag sa mong iring. Pero sa amo sa una tipres magsuwad lawlaw patalipaya na mo. Huro sa sabukog. Lami biya ng lawlaw. Grabe ng lawlaw. O manay kanunon sa pobre. Sa kalawlaw, ya uno may magkaon o Katong lima may tinabal. magkaon. O tinabal.
Pero kanang isda nga tuloy lanok, kung imo na isugba, matunaw yung bukog. Oh, tinuod bitaw Di kayo, pero imong ununan, kung wao na ang Bariyar na sa kuan ate pres. Dagag bukog. Bangos daghang bukog. O di ba? Pero kilawan ng bangos, wa gyud bukog. Matunaw man sa suka. Wag yun ate pres. Matunaw sa suka. Kabaw si Fredo anak, sige na sa kilaw kuan dito, bangos sa Dili sa koan og Lapu-Lapu. bukog daan. Dili kuan, hiwaw rin Hiwaw rin so, do mo ba? Oh, ini kilaw ni mo, wa yun bukog. Balik ta. Di balik ka. Nasipyat ugam. Ha? Mahilit sukaw. Nasipyat ugamay ang magtiayon. Ug nganong si kandimosyon mas depresiva. Nandi ka. Nasipyat ugamay ang magtiayon lan kay wa man gud sila mo prangkay ate pre sakto timong gingon nga unsa may ipatimuan ning bata. Ah. Oo. Ano to ma'am sir kanang unsa may mo ipatimuan ni mukaon ni siya glawlaw, mukaon ni siya kada. buwad. Wala Ano ta? lagi. Oo. Kay uga mo na ni pagkanunog ka ng kanang diwit-diwit okay ra ni sir. At least makasabot ang katong ginikanan Sa nga. tanan diwit-diwit. Kana bang isda nga puti gani sino Ah. niya nipis og lawas? Diwit mi tawag na sa amo sa Diwit-diwit. Oslo. Kada bang og salungon pa na kada salungon mo na bawa. Oo. Isda na siya nga nipis og lawas. Kadang murag silver ang pintal mo rin Oh. diwit ato ah. Nya ang isda. Ang isda silver pero Silver po nipis siya. kay na siya ate pres. Nipis kay Sa siya. mataon ang nipis Uy, man. Oh, tambok lami- biya lami siya. Libi Mo ba? libi na imong bawaro niya isugba. Oh, buwan Magmantika. ang buwan na mo lami. Magmantika. Diwit-diwit. Oh. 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 Labi sa naununan ba? Kakasa siya. Lahi po itong isda sa mga tawag ulit og dahon sa tubo. Mm. Una isda nga murag dahon tubo, nipis gyapon, murag dahon Padpad, sa dili tubo. katong padpad, dili sa tubo. Dili. Taas na siya gyapon, murag gyapon diwit. Balik ta. Balik ta. Nasipyat mo kamay ang iyang punta ng gulyat o pwede ba sila mukiha sa punta na diha gulyat? Dili pa asa kuno sila padong. Dili Papawaon mo naman sila. kiha. Di man mukiha sa kanan. Dili sad sila Siya magatinga. dako kay may pagtuong mo to hinungdan asa mi papahawaon mi sa mga gipuy-an mo ni amo problema ron gitagaan mi ko sa kabuhan asa mi padiong Mangita na lang mo, mangita na lang mo abangan. Kanang gamay lang mga. Oo, kuwan, bayang kay abangan. dili man ta kapugo sa Oh, tagiya sa dili, bahay. Yung dili, itagaan man yun. sa mong allowance. Oo. Sa kabuan, okay na. Oo, mapagkalite. Kita pa mo. Unya, believe sad ko sa iya sa bahay gulyat kay pananglitan ug doon na sila kasilo gamay tungod sa nitabot ilang bata. kalmar kay. Believe ko sa kuan nga kanang bugnaw siya nga kanang amo wala man mo. kuan. Oo. Wala man ning pawa, ingon wala in naglito kag pawa ingon kanang bakantihi lang kumahimo. Ano mo anal Ay, ana ba? paka-deliver ba? Mindot kayo. Balik ta. Malaw-law. Balik na bukog. Ako gisabot ko gulyat. Gipakaon ko. Unya. Ay, bukog Wag ba? yung unod puro bukog. Bakit ito naman nun? Kulay ko ang puzzle, Tihon.